igsoon, mayong adlaw karatong tanan, padulong tagaron sa Binavista alang sa itong 3rd Diocesan Convention sa Catholic Faith Defenders sa Diocese of Talibon. Mga igsoon, adunay usa ka pangutana kung ano kinahanglan pa ba nga modipinsa sa itong pagtuo na ang kamatuoran matud pa bisan og dili dipinsahan magpabilit man kining kamatuoran. Ang tubag niya na mga igsoon, adunay usa ka panultihon nga nagingon kung ang kamatuoran magpakahilom ang baka daw tinuod mo nang kinahanglan nga atong pangalipdan ang atong pagtuo. Awag usab kini sa atong unang Santo Papa nga si San Pedro sa unang Pedro 3:15 nga kinahanglan andam kita kanunay sa pagtubag sa mga tawo nga makisayod mahitungod sa atong paglaom. Ang atong usab nga usa sa mga apostoles ni Cristo nga si San Judas Tadeo diya sa Judas 1:3 nagingon nga kinahanglan panalipdan ta ang atong pagtuo. God bless mga igsoon, kita-kits ta diha.